Hi guys, good morning. Miss pa kay. Miss na ako miss kay. Tabang na ng mga taong kami. Pik na hangin. Yan na yung mga tanong sa balay. Sana pamis-bis dyan, di kaya di murang motor may permi mong Mamalit yung tabi yung tabi at yung pambalo niya at mga tanong ba, karungon ba? Ngayon sa kung yuta na pangapuno ba, kanang yuta na pagkuhan ba? 2023 na laman o 24 wag hapon kapalit hindi lang maging mamalit hindi man mo taga-aguras ang tango ni mga inani na tango ang isa ginanaw ang plastic ang bayinti na naman yung gaw tanaw yung lahat pulo madyong buntag ni yung tanan guys nagdalis gawas hoy kamong duha kamusta naman kagudi si Brownie na pud mo ining sud sa planggana isilis naman na silang duha waning juhod tag yung panihapon pangit grabe jud ka pangit di jud ka magpa puli na imong higdaanan naranjo ka dihag paliut kagudi gusto kang mo gawas Andiyan na mo gawas andiyan na mo gawas ha andiyan na ha andiyan na mo gawas gudi Mas Brownie okay nagsige di sa kit sa bukog kamo nang gitagaag bukog karon na sila ikuan duwaan bukog sa mga sudan gahapon nga sabaw nga buto-buto si kit lingaw si kit pangit pagdadias gudi o mabidyo ko sige lang magkadag palit-liot hindi pa man muna ako kung dyan na maligo taron ha? may pula Mr. and Mrs. may nganda na may pulo Mr. and Mrs. sa kapunuan duhay buwak pink o gilo sa isang kaang na naray puwa na gilo na pink pa na kana isa ka kaang pink o gilo bilib ko yung tanong kasi di mabubuan hindi basta-basta matay survivor man na survivor yung tanong mo diba? namuwak kana bilib ko na yan hindi mamatay basta-basta hindi pa mabubuan nagkuhan no kabring kahoy ka na napod mo yatong himong Christmas tree sunod patay kayo mamisbis Drio ay sus Drio mamisbis Drio maglakaw-lakaw nakita mo yun pagkainit tramawa ng ubo-ubo hindi nang gadag lingkod hayang arang kani mabisbisi ajo punuan kana ba kana pila tong banda ta si babawang gisangit ta banda na gisangit sa babaw kung nasa ngos yun kung mabot rin yun na
bubid mo ni. Ito na be. Munao. Dali na po na. Ang lemon seto na pay daghang bunga. Na ay tagsa. Naurot mo gud ni sa bagong tuig. Ang pwede makabutra. Tupan akong kamay mo pero tangan ako sa mga tao natin. Mga pwede magplano. Kaya nanginay magplano. Huwag mahimo og magplano. Dagto na gagawin mo pwedeng tambukan na ni Jao. Iyang siya nga nadani gibutang. Hindi siya pwede mainitan. Ang tambukan na. Sana wala man o. Dagto na po dagi si Jag. Kuwan. Dagto na kaktus. Dagto na. Kanina pod may mo ng Christmas tree sunod. Kaya isa man to ang gisud. Burot na bimayo. Narabagi bulang hoy dari sa silingan han sa aran. Ang palit tuloy. Dako na ginagunod be. Sa aran ni na sigdak na ni gunod. Palitin ba na Dako na ginagunod be. bulang hoy. Dako na gunod tanan nimo. Bawa pa siguro ni bago pa man na. Ha? Bago pa. Ay buko pa. Siguro mga Ilan naman siguro nang koy ko dyan. wala pa na ko kuya. Na, nani kinoy ko dyan. Kasal. Wala pa lagi. Ako na itanong ko. Ilan naman koy ko dyan. Kaya ako yung israw, ano binumuna ba? Putlan kayo ni babe. Mamatay na putlan. Hindi man. Ibtin na kay magtanong tag bago. Masarap man tong liso nga gipadang nanay. Mga sa tong laya okay, pwede tanong natin. Magbugwad pa ganita na ni katang tam nagkamatis. Sige lang magplano way himo-himo. Kaso lagi yung tampiko na kumay, yung tampiko na kumay itong naman. Luna ka ako yung tampiko gamay ba? Tagana, di na mamatay ng kuha na. Tagana na. Ang daghan na ra. Kuha ng uban, karong maluwag na diha tam na to kamatis. Yung nga di mabuhay, di mo bato-bato dito na tapos magtanong mo, iurog to gamay. Ilag titi. Pagpakuan niya, di niya dulog halas ng naay. Tabi, tabi. Ang galing-haling ko dari gabi eh. Kuan pag-uban kanang buhi pa. Hanapin mga sagbot ng hagbong. Traffic. Nilhig pa ko ron. Nay, pangarins na diha. Pangarins. Joy mo gipangarins. Ako magarsa-arsa na lang. Itik mo ka magarsa-arsa. Na, pangarins. Oh, boy, pangit mo pa. Yan, mag-review ko yan. Gawas na, gawas na. Nagawas na. Pagawas na sa panagaredyot ng duha. Para makapasyal. Pakaon na ta sa tuhang mga alagang sigbin. Ilang sudan, utan o ginanunan, paborito ni nila. Mahurot nila, gusto nga nila ang kuhan pagkaon, sinaw ginahang plato. Siguro dira ipagawas, kay kanas brownie o ipagawas na, nagmamag kaon na ng layas na. Haligo din.
trabaho mo kay bago mo ligo. Ayun na. Isa pa sa lahaga, brownie. Suportahan na ka brownie di kag pangit dito dapit sa tumoy. Dili sila manginom og tubig pa? Manginuman. Ano lagi ilang tubig? Wala gibawas-bawas. Puno, yan na pirmi. Pirmi na kong butag tubig. Gudi! Gudi! Ay, naku, Gudi. Para may imong pagkaon. Nakailapok ra ba kay da giligo na ka. Dito. Ano na pa mong gadyo ka diha? Nga nara madarig mo ang pagkaon. Sa may mga nahang diha. Ako ganahe? Pasak de mugara na siya pansino nimo. Biyahe na, mukha na siya. Mugara mo jud imong kuanon. Kao na ba? Medyo pas brownie o. Wapit na murot tag-ija. Balak ka. Balak ka. Balak ka. Mugara man siya imong pansinon god. Kao na dito. Balak ka siya milipangita. Kao na kao. Pasilang duho. Grabing kaon. Nakaw na. Hi guys, majung to ni jong tanan human ako panglabas sa mga labunan ni Giyan ja karon naka-helmet kay nalakaw ko numi, malit na kuno siya sa ijang battery sa ijang tricycle kay sugod na kuan guys biyahe. Sugod na pagwadwad sa kalsada. Kay nahuman naman siya si jahang kuan buhaton ay wa pa di ay gisa pa di nahuman. Mabiyay sa ano si jah. Malit na mi si Jang kuan battery mula ko sa amin. Nang si mama na diha gigig das mama. Gila ay. Ano sa manay mo ang gibuan? Ang gipinta ng ilalong kay gitaya na pug balik. Manog ka tricycle? Ang gilis sa grayo, so pre nagilis, tulo ko putol. Na yung tricycle nakabukot pa. Narbing inita na ra ba? Kano? Sugod ng pamunga kapadyas dito. Tanawa pa. Ang kapadyas. Sugod Nanay ng mo nga sa. pamunga. Kata nga to pa. Nanapay ng gilid. Ang gilit. Nagtuskilid. Katawa ang gilit. Nanapay ito ng gilid? Gagmay nga mga bunga. Hindi ko gani. Kung sa dila yung gilid, katawag ka. Gilit gani. Lain kapadyas, pwede mong nanahan. Magilid man. Medyo kagnawag ng gilid. Yung gilit gani, yung gani gilit. Nga na ganin ba kung gilid na mga gagmay bunga? Nasa day, laing terms na na. Yung lugwa. Ning siliw. Isa man. Gilit. Hindi magaganahag ning gilid. Tagtukas ning siliw. Ning usot. O ning gidila. Gila. Hari sa amin guys. Nagmanga kwan dito. Lamay kadyo gilahang tulog-tulog kay bagong pangaligo. Tara na. Kapadyos. Uy, nanay buong na. Di man ikaw tag-ija diha. Tubo ram na At diya. bang na si mong bay pero di man ikaw tag-ija. Tubo ram na diya. Labi sa panahon. Ito'y labi sa panahon na makakag-init. Asa man ka? Ganda man ka ng speaker. Padong na pod ni summer. Naka-summer sus. Grabe ginita na pod. Andam na pod tag mga sanina nga pang summer. Ali naman, sini na pang summer, panty na pra, nya brave. Brave ra mas lalaki. Ang mga sanina des ni aging pang summer akbayra. Taman na lamas abaga. Di na masud. Namin nakasukay-ukay tag 10 ra. Tag 10 pesos. Madyo ng paratuon ra kay ug matubuan.
Di masayang imo ang kwarta kay barato ra. Sa mamalit kag mga mahalon, sa matubuan ra sayang. Karong panahon nang importante makatigom mo kwarta. Di ng mga material nga bagay. Kasi ikaw mo, nawa may karta. Magtigom, di ba mamasahiro ka? O, dahil sobra-sobra, itigom, bisag magtigom kag 20-20 ng adlaw. Matigom man naman na nimo sa isa ka tuig na naman kay 7,000. 8,000 yun, 20 lang siya. 7,000, o mag 20-20 kang adlaw. Huwag na kay sobra, mo ni mo 40-40, di na na kay 14,000 sa isa ka tuig. O, di ba? Kiram jud ka jo magtigom bisag barya-barya gani pwede chis-chis. Basta naala may matigom. Kaya gustuhon jud nimo mahimo man. Mangga jay buwan. Posible makatigom mga jud ka gusto nimo. Gusto ka 500 ang adlaw. Kadyo kag ma tigo may nagkapot sa nagkapusan sa tuig. Ang lupit ng 500 ang adlaw ah. Oo. Kung gusto dyo kag pinadak na tigo, kung ginagmay-gagmay ra, pwede ra tag-chis-chis, 20-20. Pero ganahan dyo kag isang kultuhan, 500 ang adlaw, imo ang itigom. Kadyo kag makuha nagkatapos sa tuig. Asa pa kang kita? Imo ang kita, bahalag wa kay makuhan, basta na kay 500 ang adlaw. Wala makaon. Naka-December, naka-adyo kag matigo. Nakapalit na mi guys sa ijang kuan battery. Napadong na mi manguli. More mo ang tojo dari ag ijang kuan. Kaya city, Battery. city. Hara man nagimo ang battery. Grabe to ka city. Namalit tay pud mig pan ni mama kay nagpapalit si mama og pan. Tanga. Ay tanga. Ngano? Buti. Ka city. Ngano? Ang dito eh. Kasi di ka mamalit og battery. Asa di ka dapat mamalit ang taga city? Tuntay lawarin. No man kanihapit. Eskina mo to. Isa? Eskina. Ano wala lagi kanihapit? Kalimot ko. Ah, kinsay tanga. Kita ang ipon eh. Init. Samot yun mo ang ipon o kasakit ron. Init. Asa ang mamalit gani? Masad pa silong. Sinong sa daday kay kaming kainit? Malit pa dun dari kundi sa city nara ko dari ng bot maraming ngita. Dugay man na ang kainit. Nag-jacket dahil ko kay grabe dyan inita dyan. Hindi matabang. May puno mo lang ipon. Init pa doon sa mo. Ay nako. May ganig ikaw og sakitan ka ngipon, di ka maghilak. Usa mo tug magilat lang mahulog tabi tanaw din. Narambay buslot. Sa kanay series. Ako ngat-ngatan kong ipon kay maghilak ko, di ko makaantos. Ay kami gusto ni mo bi. Ano kinaminong bigla? Lagi naman, duha na to nabilin. Apa nabilin ito? Duha. Sigurado ka? Napalagi duha. Hindi naman ko gapon. Nanay duha nabilin. Kulungan ko. Sa unag, ngat-ngatan kong ipon, maghilak ko. Kay grabing sakita dyan sa ngatanan. Murag agimuhang murag gibarina. Ako hapit na may ibot. Sige na ang gitolon. Ika nang kuhan. Kahit na. Huwag tayo. Agka nang sakit nga imuhang bati, di mura nang ihilak. Kay naguman. Wala may sakit. Tapa. Isuway o hilak. Hindi mo ang sakit sa ngipon. Guman lagi, wala na lagi. Nga naman lagi ko. Sakitan ko, muhilak ko. Diyan naguman, wala na. Nang hilak-hilak ko pa isahay kay arong mawa ng sakit.
tambak pa daw. Pang! Sumbagan ka na na ho. Pagkani. Mawag sakit. Wala ka mga astos ka. Pamisa. Dali aras oras no? Ayaw. Ang dali ara ka sa oras. Magalas dos na. Naganpay ka ng kuhan. Wato nun, Jack. Magdidit pa dyan. Laban laman tadani sa kang kinabuhi. Di naman ang ako mag-vlog, pero sayang mampun. Madyo na laman na ay ginagbay ba, matikong-tiko. Kaya kanilaging kanangasahay nga kapodyo na ako mag-video. May ladinag ko. Andiyan, mga tao pod karon kanang busy na, di na kaadyo makapokus sa kuan ba YouTube. Okay. Nanay, ijahay na ka ng kuan, kami nabuti. Mana ako sahay, makanahon na ako, din ako mag-vlog. Sayang mampod kay napayin kamba, ginagmay. Paano na lamang pod, di makatabang-tabang ni Junjun ka ng kuan, ginagmay. Kanang usahay nga, madata sa tango na huna pa. Unahon ako din ako mag-vlog, kanang pangkapoy ba nga na. Patihan ako ka ng kuwan. Kakapoy, pero karong panahon na, kinahanglan di dito makakapoy-kapoy. Kalit na sige yan. Laban dito sa kinabuhi, kay sige yan, college na. Bakit na? Bahala na lang, kag may nalamay mananaw sa video. Kaya importante kay namang ginagmay. Unang bahala na, upload naman sige hapon, bahala. Tagsahon na lang ikuan. Mananaw, kakisayang po nga ato ang wadyo nagato ang kuan vlog kana raw sahay ba nga madako sang nauna kanang kapudyon pod ko kay daghan po'y kanang naay mga buhat ba andya makuan pa makidit maunang laban laman dito sa tangkuan guys kinabuhi na ngani di lagi ta pasagdan sa Ginoo. Pajan ra lagi tas Ginoo sa ato ang panisikay-sikay matagadlaw. Labi na dani sa akong pag-vlog matagadlaw paghimo ka ng kuan video. Isan pa man ka ng daily vlog pabalik-balik. Pero ang ba wara gyapon sila ng layas. Wara gyapon sila ng layas sa ang kinabuhi ba nagyapon sige kata tagang kadong salamat ni jong tanan. Labi na ni Lord Saladin shout out sis tagang kadong salamat sis. Kasi mo ang pag-comment sa kanunay na agyapon ka, agyapon ka ning hawa. Kaning na mo ang mga video. Shout-out pa dati muna, Ate Bing. Kadong salamat ni Junta na dinalaman mo na maisa-isa. Ubay-ubay bol. Basta nalaman kadong salamat ni Junta nan guys. Labi na katuwa dyan ning hawa sa mga ang daily vlog na tagadlaw. Na namiss bahay, pit namin yung abot. Sabi. Ha? Hawan ni mo gilak? Agay, gisakitas ngipon. Yung ngipon ng mulmul. Helmet pe. Ngipon ng Lingkoy, na namis bay guys, nakauli nami. Binitas gawas. Kinsi mong istorya ma? Sa may balita. Yan, naman sa battery. Okay, mag-jay na kung siya. Ano ito ka na? Ano ito karon? Ningkaw na ka? Wala pa, oy. O mga ko gigo itong gawa na. Kung ko nang balik ito.